ka man to? Ato na ko si Marjong. Ha? Sabayon na to si Marjong. Ayaw na. Ano man? Kita na lang mga ligog dagat, uy. Boring kay nakauban si Marjo man magtungok raman na dito. Kami nang kita kay mo diskarte mo ta mga chicks dito. Mao ba? Di na dyan natutuban Ayun na. na, kabalo baka daghan kay chicks dito ron. Busog atong mata na ron. Sa pabusog atong mata, uy. Kana may goods mo nang ganahan Oh, ako. nya na ay natutawag. Tara, tara ta. Dito ta gili ko. Oh. Ikaw na. Ay, tara pre, na chicks pre, tara pre. Awan, eh. Chicks, tara dito. Yati ng mga amigo ni Wadyo nagpasabay. Gaba rin yung paingon lagi. Hey, kumusta? Putik na amigo ni Wadyo nagpasabay ba? Gara ano eh. Alam nga ka bang pasabay pa misay mo nga boring kay kauban na yun, lami. Kay lami kaubanon. Pero kabalo ka. Pagligo na mo sa dagat, istoryahe ra gud pre. Kelas gaw lingaw kayo. Lingaw eh. Dagan kay mga chicks dagat pre. Busog among mata. Oh, so pa. Yan di pa mo kamukha ra. Alangan, boring jud kay Kay kuyo kauban. gunong ta kana mo ganina pero Samot na di mi man lingaw. Mas mayong kameran duwa. Oh. Lingaw kayo mi. enjoy pa kayo may ganino eh. Pero sige ra sunod, kuyugo na pud kana mo, ha? Ay lago ka sa kugod. Hawa na mo sa mga tubangan bi, mulakaw ko. Mulakaw. Asa ka madto? Mula di ko kakuha. Dakni mo bi. Ay. Baby girls, Yes, baby. Putik kamay. come here babies. Let's go, girls. Yes, baby. Babies. Gigutom ang kubi, uy. Gitom ka, baby Jessica? No, saan ka, baby Jessica? Ay, kabala ka. Naku, giandal minulong saging dito. Kuha ko. Saan ka dito, baby Jessica? Ako, ah. Sige. Asa uy. Baby Jessica. Mo na nga saging, B. Oh, mo na, baby Jessica. Way laing saging dia sa lamisa. Ali na durian. Unsa mo ka dia, baby Jessica, oy? Na, naglangay. Uy, dali, baby Jessica. Asa uy. Saan mo nga, oy? Thank you sa saging, B. Ay, problema, baby Jessica. Unsa mo ka, oy? Saging Kanang, pakauno na ninyo niya. Mo rin to pamainit unya. Unya asa man ta. Asa ta? Iga mga panahon, mga ligo tagsapa. Mga ligo tagsapa, ay na sige reklamo dia. Dita pa niyon diri sunod. Kamo tulo? Dito mo pa niyon. Ikaw bibi abi ba? Sige reklamo ba? Naunsa mo ka? Unya unsa pa gipaabot ninyo? Let's go no. Bibi abi, dali. Jessica, og si Ninya. Ay ragon mo sige reklamo god. Kamo ra ba na gusto diri ah. Kung taon mo mga ligo ra tagsapa. Tanawa pre. Tanawa may pagwa lagi ko ni uban si Mua lagi ba? Uy, naunsa man ka anong di ba ka muuban sa kuwait? Ingon ka gusto ka muuban. Mao lagi pero waman ko nalingaw dito wa. Oy, naramday ka Marjon ang tinuod nga lingaw din. Unsa man ka oy? Saan nang bataan ninyo? But influence ka sa kuwa ba? Ang gusto ng tanaw kalingawan ra tanawa si Marjon. Law sobra pas lingaw. Saging ragi paon. Sunod, di na ko mukuyog si Mua. Kamarjong nako. Gra ka. Sa bata eh.